Use the means of today to reach the people of today. Anong gibuhati nila sa ako Mga higala ko pa naman sila. Sakit kayo sa inapadyudgikan. Di sila ngayon mahimong higala. Mga walay patasan. Magbuhat kog maayo masuko. Magbuhat kog dautan mas masuko. Mas may pa'y maghikog na lang. Ayaw kahadlok. Ako nakauban kaninyo. Balita sa paglaom o pagsalig sa atong panahon. Gigamit ba ninyo ang himan sa komunikasyon aron sa pagsabwag sa mensahe sa paglaom? Mensahe sa atong Santo Papa sa ika-51 kakasaulugan sa Adlaw sa Komunikasyon sa tibuok kalibutan. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Sue and Nancy Santiago, APM Ed and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrille, Teolino Trucking Services in Davao Durian Laundry Services Company, Protasio Takandong, Soydan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita Lorenzo and family, Attorney and Mrs. Ellie Bretanya and family, Quilans Food House, PSST Bote Junk Shop, Mr. and Mrs. Clemencia D. Catalunya and family, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas Datoy and family, Army Codal and family, Dove Sales Incorporated, Director Clara Aurelio, and Ramline Resources Incorporated. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups, Parish of Christ, the Eucharistic King Children and Youth Choir and their families, Barangay Comuna, Davao City, constituents headed by Punong Barangay Mark Galvez. Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Miss Miles Lavador, Mel Villacarlos, Hiroyi Lavador, CJE Farm of Maragusan, Mr. and Mrs. Ronald Sandoval and family, Board Member Francisco Remitar and family, Mr. and Mrs. Onesto Claveria and family, Mr. and Mrs. Felix Cahucom and family, Mr. and Mrs. Rogelio Longakit and family, Mr. and Mrs. Henry Racal and family, Ninfa Parantar and family, and Almighty Grace Ventures. Good health of Susan Galvez. Recovery and healing of Jermin Chu, Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Thelma Lavares, and Brother Henry Evangelista.
for the eternal repose of Milagros, Luciana, Elpidio, Adelaida, Claudio, Father Jose Precious, Josefina, Dominica, Faustino, Consuelo, and all benefactors of the Paulines RTV programs. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan, ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kamig kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawa sa sila gikan sa sakit, ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag sa tanan. Sa wala pa si Jesus mubiya sa iyang mga tinunan, misaad siya nga adunay moabot nga manlalaban. Kinsa kadtong musunod sa iyang sugo sa gugma ug mubuhat niini, higugmaon usab sa Amahan, ug siya mahigugma kanila, ug magpabilin siya kanila. Si Kristo misaad nga ipadala ang Espiritu Santo nga maoy mugiya kanato kun unsa ang angay tang buhaton aron sa paghigugma sa Dios ug sa atong silingan, ug maoy maghatag kanato sa kusog sa pagbuhat sa ingon. Lantawon nato ang umaabot nga kasaulugan sa pagsaka sa langit ni Jesus ug ang Pentecostes, uban sa dakong pagtuo ug pagsalig. Tungod kay nakailan nato ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, kinsa nagpadayon pagpakig-uban kanato karon ug nagpahimangno kanato sa mga gipanudlo ni Jesus aron masangyaw sa tibuok kalibutan. Ang manganta mao ang Christ the King Children's Choir, Tagum City. Ang umisa karong buntaga mao si Father Nathaniel Ibanez, OSB, Benedictine Monks Monastery, Cogon, Digos City. Palihog manindog ang tanan, ug himayaon ta ang Dios, pinaagi sa pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong nabanhaw Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Nausab kani. Mga igsuon aron maandam kita nining santos nga kasaulugan, atong hinulsulan ang atong mga kalapasan ug pangayuon ta sa atong langitong Amahan ang iyang pasaylo, gugma ug kusog. Nagakumpisal ako sa Dios, Amahan nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon. Kay nakalapas ako ug dako iyama, sa huna-huna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala,
Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadai sa ilang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Amahan, mapagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, mungkong anak, sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawad sa sala sa kalibutan, haloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa amahan, nawata ang among kamuyo. Ikaw lamang ang Santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati
sa mga adlaw sa kalipay, sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gidawat sa mga taga-Samaria ang Espiritu Santo, pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Dios, ug sa pagpandong sa mga kamot sa mga apostoles. Ang unang pagbasa. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa mga daghang mga tawo ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa, nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem, nakadungog nga ang mga taga-Samaria nidawat sa pulong sa Dios. Busa, ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo, wala pa man mukunsad bisan usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Jesus. Unya, si Pedro ug si Juan mipandong sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggitang tibok yuta, ngadto sa Dios, uban sa kasadya. Pasinggitang tibok yuta, ngadto sa Dios, singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta, awitig pagdayeg alang sa himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaw kaday kanan, inang Dios pagka makatahat sa imong mga buhat. Sa Diyos, uban sa kasalya, pasimbang tibok yuta ug payuwita ug pagtayeg ngadto kanimo, pawita ug mga pagdayeg alang sa imong ngalan. Umari kamo og tanawang mga buhat sa Dios, ang iyang makatahang nga mga buhat sa tiwala sa mga tawo.
Gidasig ni San Pedro ang mga Kristiyanos nga gaantos sa mga pagpanglutos. Kinahanglan nga mosaksi sila sa ilang pagtuo ug mudawat sa mga pag-antos subay sa pangisip ni Kristo. Ang ikaduhang pagbasa. Hinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua, pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing, ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay, pagdubag kang bisan kinsa, nga magpakisayod kaninyo, mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang malinis nga konsensya, aron nga kon kamo bugal-bugalan, katong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga sumusunod kang Kristo maulawan, tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat, sa maayo kung kini kabubuton man sa Dios, kaysa pagbuhat sa daotan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang, tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya, ingon nga Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kun nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang Espiritu sa kamatuuran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo basagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig-abot ni atong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan, ug kamo ania kanako. Ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya."
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, ang atong mga pagbasa karong adlaw nagpahinumdom o naghulagway sa kinabuhi sa usa ka Kristiyano, sa usa ka magtutuo, sa usa ka binunyagan, sa usa ka Katoliko. Diha sa unang bahin pa lamang sa atong ebanghelyo karon, miingon si Kristo, "Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo." Ug didto sa katapusang bahin, miingon siya, "Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako." Paghigugma kang Kristo, pagbuhat sa iyang mga sugo. Dili ba mao man kini ang limtunganay sa kinabuhi sa usa ka Katoliko, sa usa ka Kristiyano? Mahigugma kang Kristo ug maghimo sa iyang mga sugo. Dayag kaayo kini diha sa kinabuhi sa mga apostoles. Dayag kaayo kini diha sa kinabuhi sa unang mga sumusunod ni Kristo, unang Kristohanong katilingban. Dayag kaayo nga sila nahigugma kang Kristo, dayag kaayo nga sila naghimo sa mga buhat usab ni Kristo. Dunay istorya mahitungod sa usa ka dato nga lalaki. O kaning dato nga lalaki, duna siya upat ka asawa. Unsa ka iyang pagtuong upat na iyang asawa, no? Dunay una, ikaduha, ikatulo, ikaupat. Ug nining iyang upat ka asawa, kining ikaupat niyang asawa mo ang pinakagihigugma sa tanan. Iyahang suutan og nindot kaayo nga mga biste. Iyahang dalhon sa parlor, iyang pagwapahan og maayo, matud niya kinahanglang attractive ka alang sa tanang mga tao. Mong iya ginang paninduton iyang ikaupat nga asawa, love na love kaayo niya iyang ikaupat nga asawa. Ang iyang third wife, love gihapon niya. Ug matud niya, akin ka lang. Dili ko gusto mangadto ka sa uban, mo nang ako ka lang. Ug iyang ginahimo, iyang gipatambok og maayo iyang ikatulo nga asawa. Kay gusto niya nga iyaha ra gyud ang iyang third wife. Ang iyang second wife, ikaduha nga asawa, love gihapon niya. Ug gani kini ang iyang gitawag nato sa laing pinulungan nga confidante, no? Kana bitong iyahang tug-anan siya mga problema, mo iyahang pangayuan og panghuna-huna kung duna siya mga buot-buhaton sa kinabuhi, mga desisyon ng paghimuon, iyahang pangayuan og panghuna-huna niyang ikaduhang asawa. Love kaayo pud niya ug moay suod pud kaayo sa iyahan. Ang iyang unang asawa o first wife, perminti niya makalimtan, perminti mapadaplin, perminti mabaliwala ang first wife. One time, nagkasakit ni siya. Ug diha sa iyang pagkasakit, na-realize niya nga murag mamatay na gyud siya. Muna miingon siya siyang kaugalingon, kung dinhi sa kalibutan, upat akong asawa, didto sa laing kalibutan, wala ko'y asawa, magdala kong isa sa ilaha. Ingon siya. Ug kay pinaka-love niya iyang ikaupat nga asawa, ingon siya nga, "Day, ikaw akong pinakagihigugma sa tanan. Mamatay nako, buot ko nga mukuyog kanako dito sa laing kalibutan." Ingon iyang ikaupat nga asawa, "Sorry, dili ko." Nadismaya siya. Miadto siya sa ikatulong asawa, "Day, mamatay nako. Kuyugi ko sa laing kalibutan." Ingon iyang ikatulong asawa, "Pasaylo ako, pero sa panahon nga mamatay ka, mangita kog lain." Miadto siya sa ikaduhang asawa, "Day, mao gihapon, no? Kuyugi ko sa laing kalibutan." Ingon to iyang ikaduhang asawa, "Dong, suod kay ka sa ako, pero pasaylo ako. Sa panahon nga mamatay ka, muhatod ko nimo taman lang sa imong lubnganan. Nya didto lang wala na." Nakalimot siya nga doon na siya unang asawa. Guol na siya kaayo. Ug mitingog ang unang asawa, mingon, "Dong, naapa ko." Ingon pa dahil siya, "Uy, napoy akong first wife, napa man di ay, no?" Ug miingon ang unang wife, ang unang asawa nga, "Dong, bisag di ko nimo pangutanon, kuyugan ti ka hangtod sa laing kalibutan. Bisan tuod ginabaliwala ko nimo, pero mahal na mahal kita." Ug nakita niya ang first wife, kay perminti makalimtan,
nagkagidlay in taon. Ang sinina, karaan, daghang tapak-tapak. Unya malnourished kaayo. Kay dili day niya mataga og kwarta palit pagkaon. Apan nag-agwanta tungod kay love na love kaayo niya iyahang husband. Wow. Mga igsuon, end of the story. Pero doon na tayo pamalandong ni ana. Giingon nga kitang mga tao minyo o dili doon na tayo upat kakapika sa kinabuhi. Babae ka, wala kay bana, doon na kay upat ka bana sa kinabuhi. Doon natin upat kakapika sa kinabuhi. Ang atong ikaupat kakapika sa kinabuhi, ang atoang lawas. Nga love kaayo nato. Nga gusto nato permanente sexy, permanente macho, permanente attractive sa uban. Mao nga suutan jud nindot kaayong mga sinina. Dalhon sa parlor, dalhon sa gym, pagapuhon ang lawas kay love kaayo nato ang atong lawas. Ato ang third wife o third husband o third partner in life, ang ato ang kwarta. Nga permanente ta moingon, akin ka lang. Di ko gusto maadto ka sa uban. Gusto nato managhan pag atong kwarta. Patambukon pa nato atong kwarta. Ang ato ang third nga kapikas. Ato ang second, ikaduhang kapikas. Ang ato ang suod nga higala. Kang kinsa kita mapaambi sa itong mga problema, mga igtambag, kung doon mga panginahanglan nga patambagan o uban pa. Sa panahon ng mga matay kita, katong ato ang fourth wife, di gyud tumukuyo sila ang kalibutan. Kay mo man to'y madugta ang atong lawas. Ang ato ang kwarta sa panahon mamatay kita, dili mo kuyo sila ang kalibutan ko, dili mo ingon, mangita og laing ka-partner, mangitaglain, maadto sa uban. Ang atong second wife, second husband o second partner in life, sa panahon nga mamatay kita, taman lamang sila diha sa lubnganan. Kinsa nga ato ang pinakaunang partner sa kinabuhi? Ang atong kalag. Ang atong kalag nga kanunin natong mabaliwala. Tungod kay busy kay atiman sa atong lawas, busy atiman pangitag kwarta, busy sa atong mga best friends in life ug uban pa. Napabayaan nato atong kalag. Apan nakalimuta ato hinumduman nga sa panahon nga mamatay kita, kini ang muuban kanato o kini ang madala didto sa laing kalibutan. Ang pangutana, healthy ba ang imong kalag? Ang paghigugma kang Kristo, pagbuhat sa iyang mga buluhaton, maoy makapatambok sa atong kalag. Maoy makapa-healthy sa atong kalag. Maoy makapanindot sa atong kalag. Gikaingon mga igsuon nga dunay tulo ka hutong sa mga Katoliko sa tibuok kalibutan. Ang unang hutong sa mga Katoliko kanang gitawag nato og nominal Catholics. Unsa man ni mga nominal Catholics? Nabunyagan Katoliko apan dili mo simba, hilig og sugal. Kung lalaki galing ninyo, kabit diri kabit didto. Babae minyo, kabit diri kabit didto. Walay adto-adto sa simbahan, walay partisipasyon diha sa ato ang kalihukan sa parokya. Nominal Catholics. Ikaduhang hutong sa mga Katoliko kaning gitawag nato og sacramental Catholics. Nabunyagan oo, Katoliko oo, musimba matag Domingo oo, magrosaryo uban pa, pero pag human sa misa, human sa pagampo, balikas diri balikas didto. Sa negosyo, ang timbangan kuha isa ka gramo para makaginan siya dako. Daghang himuon sa kinabuhi nga dili mao. Ang pagtuo ug ang buhat magkasumpaki. Pero hinimbahon kaayo. Ang ikatulong hutong sa mga Katoliko kaning gitawag nato og evangelized Catholics. Mo ni sila ang mga Katoliko nga ang pagtuo mapadayag diha sa ilang buhat. Hinimbahon oo. Maampuon oo, aktibo sa simbahan oo, ug ang ilang buhat nagpadayag nga sila sumusunod ni Kristo. Karon, mangutana ta sa itong kaugalingon, nominal, sacramental, evangelized. Asa man ka niini. With all your honesty, ay lang isang tapad, hasa imo lang kaugalingon, asa man ka ni ana. Ang hagit ka nato nga moabot kita ni ng punto nga main kita, I am an evangelized Catholic. No nga, evangelized Catholic ako. Tao ko na nag-atiman sa akong kalag,
Wala nagpasagad sa ako ang kalag sa akong pagtuo. Tinuod ko ang Katoliko. Muna atong tumong. Apan kamatuoran nga, din sa kalibutan, grabe ang hatak sa mga tintal, no? Lisod gyud kaayo. Lisod magkontrol sa kasuko. Nga kana bitaw to the point nga di jud ka mamalikas, di jud ka mamundak. Kanang suko na ka pero kontrolado yung lisod ka ina siya. Lisod magkontrol sa kasina. Nasina ka sa uban, lami kilaglagon, no? Mangitaag sayo para mabirang ito paubos. Lisod kontrolon. Lisod kontrolon ang katapulan. Kung nagkatapol na tal, lisod kay kontrol. Unya na lang kung hapon mo simba. Ya paghapon na ugma na lang sunod Domingo na lang ko. Lisod kay na kontrolon. Grabe ang hatak sa kalibutan. Mao nga ang hagit nga mahimo kitang tinuod nga mga Katoliko, evangelized Catholic, nagatiman sa atong mga kalag dinhi sa kalibutan lisod kaayo. Matod sa ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo, padalhan kita og manlalaban ang Espiritu Santo. Kay mao kini ang maghatag kanatog kusog kaisog aron malatas nato kini mga hagit sa kalibutan aron tinuod nga kita mamahimong mga evangelized Catholics. Mao nga nining santos nga misa atong pangayuon sa makausapa ang grasya sa Espiritu Santo. Aron magiya kanato, magtultul kanato, maghatag kanato dugang kadasig, dugang kaisog, dugang kaikag sa pagpuyo kang Kristo, pagkinabuhi kang Kristo, paghigugma kang Kristo, ug pagbuhat sa iyang mga buluhaton. Ang Ginoo magapanalangin kanato. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugto. Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalig siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pinaagi kang Kristo ang atong dalan ngadto sa Amahan, ipadangat sa Dios ang panginahanglan sa tibuok simbahan ug sa tibuok kalibutan. Sa matag pangamuyo kita muingon, Ginoo ihatag kanamo ang imong espiritu. Ginoo ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kalig-on maangkon sa tanang lumilihok sa simbahan aron mapadayunon silang musaksi kang Kristo luyo sa mga pagpangdaot o pagpanglutas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kaligdong, mabatunan sa mga namunuan sa gobyerno, nga maoy mugiya sa ilang pag-alagad sa katawhan, diha sa pagpalambo sa hustisya sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gahom, maghatag og kusog sa mga tawo, nga gisakit o gitamay, tungod sa ilang pagsunod, sa tingog sa ilang konsensya, ug pagbarog alang sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa hingpit nga kalipay, ihatag na sa mga masakiton, tigulang, ug lulid nga naghandom nga makighiusa, kang Kristo sa kanunay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong espiritu. Alang sa mga nangamatay, nga mituo kang Kristo,
bisan wala makakita kaniya. Ilabi na ang mga sponsors, benefactors, o cooperator sa media apostolate, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong espiritu. Ginoong Hesukristo, among gisalig ang tanan namong panginahanglan kanimo. Ayaw kami kalimti tungod kay ikaw lamang ang among dalangpanan ug among maayong magbalantay. Ug Ginoo, kini among gipangayo, pinaagi diha kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat untangan kanimo ang among mga pangaliya, uban sa paghalad niining mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala. Maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong ahatong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayod ni magmalipayon kami sa pagdaig kanimo. Sa tanang panahon apan ilabi na gayod kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo.
Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron sa pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Nagsayaw kami sa imo, kamatayon mo, nagmantala sa imong pagbalik hangtod sa kahangturan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo ug ni George among mga obispo, ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kakayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa atong panag-inig sa unay. Peace be with you. Peace. Sa kalibutan
Mga igsuon sudunga ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan gidapit dinhi niining iyang bangkete. Ako angay nga makalawat kanimo, mapalit ang ulong mo lamang mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Mag-ampo kita. Makagagahom og dunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. The daughters of St. Paul are presenting to you a beautiful book entitled The Eucharist, God's Eternal Love. It is very useful when you go to make your adoration. It is also enjoyable reading because of the stories of the devotees to the Eucharist. Enjoyable reading and good for the soul. Available at Pauline's Book Center, costing $115 only. Get a copy, enjoy your reading, and grow in sanctity. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, manlakaw kita, dadun puyan ipambit sa uban ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.